atong tanan mga igsoon. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Unya hinaot nga ang atong gugma wala napalong. Usa kini ka panahon sa paghandom o paghinumdom sa atong mahal sa kinabuhi. Sumala pa sa akong nabasa nga ang memorya sa atong mahal sa kinabuhi dili gyud na sa mawala o dili usab na siya makawat. Kaya naa naman na sa atong tagsa-tagsa ka mga hunahuna. Ang All Souls Day mga higala also recognized as the commemoration of all the faithful departed, and the Day of the Dead is a holiday of prayer and memorial for the souls of those who have died. So kini di ay siya paghandom sa mga nangamatay natong mahal sa kinabuhi, gani gihandom pod sa Santa Iglesia ang katong mga nahasantos sa pagtuo ug nangamatay diha sa pagtuo. Gani wala pa man ko nabunyagan mga higala, pero ang ako pagtuo na convert na diha sa pagtuong Katoliko. Ang atong topic karon kay daghan pa man ang mo istorya, gamay ra gani ang akong istorya. Gani ang atong topic karon magahisgot lang ni siya og tulo ka destinasyon sa tawo. Ang pangutana, asa man ta mo padulong niini? No, kay ang Roman Catholic Church nagatuo sa tulo ka destinasyon. Unsa man ni? Heaven, purgatory, ug hell. Gani ang uban nga tinuohan wala nagatuo nini, pero ang simbahang Katoliko strong or kining isog nga magpamatuod niini nga kini nga pagtulunan naa sa balaan nga kasulatan usab naa sa huli tradisyon. Gani sa wala pa ko na-convert ang ako ang pagtuo diha sa Katoliko mga higala, ang ako ang pagtuo sa All Souls Day is lahi sa pagtuong Katoliko. Gani pag-convert nako sa Katolikong pagtuo, dito nako nasabtan nga naa di ay lalom nga pagtuo o lalom nga explanation nga wala namo nasabtan sa mga Protestante. Pero dili ta manghilabot og relihiyon. No, dili wala na sa tuang panahon karon. Kung dili pagsaysay lang kung unsa ang pagtuo sa Katoliko. Ingon sa balaan nga kasulatan diha sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 nga nagaingon, ang mga buhi nasayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala na'y mahibaluan bisan unsa, wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpin. So kining giingon ni King Solomon mga higala nga ang mga buhi nasayod nga mga matay, kita nasayod man ta nga mamatay ta. Mo galing mag-amping-amping ta kung bisan ta asa mo adto kay di ta gusto mamatay, kay nasayod man ta nga mamatay. Apan ang mga nangamatay wala nahibalo. So unsa man ipasabot nining mga patay? Ang patay gipasabot mao ang atong lawas nga mobalik sa abog. Ang pangustana, unsa man ang nabilin nga dili mamatay? Mao kining kalag mga higala nga mobalik ngadto sa Ginoo. So ang lawas mga higala mobalik sa abog, apan unsa man kining tulo ka destinasyon ug asa man kita padulong. Unang-una, ang kining ginatawag nga kining heaven. Ingon pagali sa the Catechism of the Catholic Church mga higala, diri sa paragraph 1023 nga gipanganlan og heaven, those who die in God's grace and friendship and are perfectly purified, live forever with Christ, they are like God forever, for they see Him as He is face to face. Ang Roman Catholic Church nagatuo nga kining mga nasantos sa pagtuo. No, kay naamog yung mga santos nga gituohan ang simbahang Katoliko. Naa kini sa langit mga higala. Wala kini nagpuyo og bisan asa. Kay basin magunahuna ta nga ang ato ang mahal sa kinabuhi bisan asa lang ning padulong. Ang santos ning adto sa langit mga higala. Adunay usa ka teksto nga gisaysay sa balaan nga kasulatan sa panahon ni Lazaro. Mabasa na sa kining Lucas kapitulo 16 bersikulo 22 nga sa diin si Lazaro mga higala usa ka pobre nga tao nga sa diin wa pa siya namatay. Apan sa pagkamatay niya nasantos ang iyang pagtuo, asa man siya nakita sa pananahon. 22. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong. Ang pangutana, asa man si Abraham karon? Sumala sa Mateo
8:11 kuwa ko masayop naa dito sa gingharian sa langit. Og sila saro gidala sa mga anghel sa kiliran ni Abraham. So mao kadtong mga nasantos sa pagtuo. Gani mabasa po mga higala sa Revelation chapter 6 verse 9, 10 nga adunay mga kalag nga dugay nang nangamatay, no? Naabadi ay kining kung atong tanawon ang logic kung ang patay wala na bitay kana bitaw wala na conscience aga naman wala na hanaw ba nganong diha sa pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod 10 ang mga kalag nagahisgot paghustisya ngadto sa Ginoo kung kanus aman pagahukman sa Ginoo ang mga tao tungod sa ilahang dugo. So muna ang unang destinasyon ang pangutana mga higala makaadto kaya ta sa langit. Kung gusto tamo adto sa langit, kinahanglan nato sa tuson ang ato ang pagtuo. Kay kung dili masantos magayala ang atong pagtuo, didto ta mopadulong sa ginatawag nga paglinis sa makadyot o ginatawag nga temporal punishment. Unsa man yung temporal punishment? Mao kining purgatory mga higala. Gani sa The Convert Catechism of Catechism of the Catholic Church, there is a paragraph 1030, the final purification or purgatory. All who died in God's grace and friendship, but still imperfectly purified, are indeed assured of their eternal salvation. But after that, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Mao day na ang pagtuo mga higala nga kung wala pa na perpekto ang atong pagtuo kay wala magoy sala nga makasulod didto sa langit. Mao nang pag-adto sa purgatory sa mga tao nga wala pagyud na purified kana bitang wala pagyud na perpekto didto sila mo undergo sa purgatory. Gani wala may kana bitang litra por litra mabasa diha sa balaan nga kasulatan nga purgatory pero ang essence ba ang explanation naa diha sa balaan nga kining kasulatan mabasa diha sa 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to 15 nga nagaingon adunay kalayo. Chapter 3 verse 13 to 15 nagaingon og ang kalidad sa kinabuhi sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibotyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. 14. Kung ang gitukod sa tao diha sa patakuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kun masunog kini mahanaw, kini gikan kaniya apan maluwas. Siya sa mara nga nakalatas siya sa kalayo. So ang purgatory di ay usan ni siya kapag purified, mo galing ang pangalan nga purga, no? Purge, paglinis. Unsa may linison mga higala katong mga sala nga dili ikamatay. Naa may sala nga dili ikamatay. Sumala diha sa 1 John chapter 5 verse 18 bana mga higala nga nagaingon City sala tanang buhat nga dili matarong apan dunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. So kini diri sa purgatorio kato da itong mga tao nga nakasala pero wala misangpot sa kamatayon pero pagalinison pinaagi lang sa dugo sa kalayo. Pinaagi lang sa kalayo. Og ikatulo nga butang mga higala katong ginatawag nga hell nga dili nagyod matabang ang sala sa tawo og dili na pod ni matabang og ampo. Okay lang sa purgatory maadto ka kay matabang pamanig ampo. Unya ingon diha sa Makabiyo mga higala, Makabiyo 2:12 ba na siya nga sa diin ang mga patay ginaampuan o gani ginaampuan nila ang mga patay. Ug sa diin makatabang ang atong mga pagampo kay hangyoon man nato ang Ginoo sa mga tao nga nangamatay diha sa purgatory. Ug sa diin kun ikaw mga higala dili nagyod matabang ang atong sala moadto kita sa ginatawag nga eternity punishment. Ginatawag ni sa og hell. Ingon diha sa kining Catechism of the Catholic Church paragraph 1035 nga nagaingon the teaching of the Catholic Church affirms the existence of hell and its eternity. Immediately after death, the souls of those who die in a state of mortal sin descend into hell.
where they suffer the punishment of hell, eternal fire. The chief punishment of hell is eternal separation from God, in whom alone man can possess the life and happiness for which he was created and for which he longs. So mao ni ang hell, mga higala, eternity punishment nga dili nagyud ni siya matabang og ampo sa matag usa. Gani na apay tsansa ang naa sa purgatory. Unsa nga teksto, mga higala, nga dili na matabang kun ang usa ka tawo maadto ra sa eternal punishment. Mabasa gyapon na diha sa panahon ni Lazaro, katong namatay si Lazaro, kay duha man sila kabuok namatay, kauban ni Lazaro katong katong tawo nga dato. Diha sa Lucas kapitulo 16 versikulo 25. Kung imong tanawon diha sa 22, apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lundon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kadamo. 27. Dito tama na. So makita nato, mga higala, nga ang eternal punishment dili na matabang. Mo nang aduna tay pagpaningkamot sa atong kagalingon, although ang Ginoo may magluwas kanato, pero pinaagi sa ato ang pagtuo, labi na ang ato ang binuhatan, kay magbase man gyud ang Ginoo pod sa atong binuhatan. Dili man puna puros nga pagtuo lang ta o nya mubuhat na ta og kining dautan. Mao na nga ang simbahang Katoliko kanunay nagapahinumdum kanato, kay usahay ang ato ang mga pagtuo mo kining mulihis gamay. Kay usahay mutuo ta nga ang ato ang mahal sa kinabuhi anaa diha sa kining maglakaw-lakaw ug uban pa. Pero ang simbahan Katoliko atong basihan, mga higala, nga ang ato ang mahal sa kinabuhi, ang uban na adito sa kining langit. Kinasanto sila sa pagtuo. Ikaduha, kining mga wala pa na sitil ang ilahang bayroron sa Ginoo nga mabayran pa dito sa purgatory. Wala sa lain nga lugar. O ikatulo, kining dili nagyod madala nga kining sala nga dili nagyod maampuan. So ihatag nako ni sa uban ako mga kauban nga magsusulti nga naapay nindot kayong isulti diha kaninyo. Gani ato lang ning paminawan kay dungag kini sa kahibalo nato sa pagtuong Katoliko. Adu-aduaw nganhi sa sementeryo mura og kadtong mga pagano. Ngano man? Kay para namo nga mga Protestante wa na may mga kalag. Kay para namo kaniadto kami man ang kalag. Mugamit pud mig Biblia. Kay para namo ang kalag mao kitang buhi inig kamatay nato madugta atong lawas ug kining lawas sumala sa among pagtulon-an kaniadto mao kining kalag. Suwa nay kalag. Mao na nga magyaga-yaga na lang mi sa una sa mga Katoliko nga kining mga Katoliko murag na og kalag-kalag. Onya amo ring ingnon tanawa ra ni mga Katoliko dunay mga gipangbutang dia sa ibabaw sa pansyon. Pero sa diha nga Katoliko kung makaigsunan ako ning gitun-an ang gitawag og All Saints Day og All Souls Day. Napay Halloween. Makita namo kaniadto kami mga Protestante kay di man ko Katoliko, membro man ko sa Seventh-day Adventist. Makita namo nga sa panahon sa 31 sa gabi ang mga Katoliko magsuot og costume nga mga kalabira, costume nga mga analanggal, costume sa mga demonyo, costume sa mga ungo diha nga unsa pa nga mahadlok ang mga tao. Pero sa dihang nagkatoliko ko mga kaigsuunan, dinhin ako nakitaan ang tinuod nga sulod sa mao nga pagsaulog sa simbahang Katoliko sa kining gitawag og All Saints Day og All Souls Day. Unahon na to kining gitawag og Halloween. Unsa man yun ang tinuod nining Halloween? Mahadlok ba kita panahon sa Halloween? Usahay man gud kita mga Katoliko, kita po'y mag-una-una og costume ana mga kalabira, mga vampira diha sa mall. Manang badlongon pud tas mga Protestante. Ang tinuod nga Halloween mga kaigsunan, halo, ang buot pasabot ni ana balaan, gikan ka na siya sa Old English nga halo. Ang kung tanaw nimo ang gitudlo sa Ginoo sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 6 kanang gitudlo niya nga pag-ampo sa Old English, gitawag na siya Our Father, hallowed be thy name.
Karon sa bagong English mga kaigsunan, sa modern English, gitawag na siya holy. So kanang in, Halloween, meaning kanang halo, balaan, kanang in, kanang duha ka i, og in, meaning evening. Balaan nga gabi, alang sa kapistahan sa mga santos. Actually karon dili pamangyod mao ang tinduaw sa atong mga minahal sa kinabuhi sa sementeryo. Abi ninyo unsarong adlaw didto ta sa simbahan, matawag nga kana magsimba ta kay kasaulugan kini sa mga nasantos sa simbahang Katoliko. Gitawag kini siya All Saints Day. Sa una mga kaigsunan sa di pagko Katoliko, ang pagtuo namo ining All Saints Day mao ang pagduaw sa mga bata nga nangamatay sa sementeryo, pero di ay mao. All Saints Day kumbaga kanang tibuok santos nga adlaw, kasaulugan sa mga santos, mga balaan nga naa na didto sa langit, nga mao kanunay ang atong gitawag nga ginapangayuan sa ato ang pagpanabang ngadto sa Dios. Sila kini ang mohatag kanatong intercessor, sila ang mohatod sa ato mapag-ampo didto sa Dios. Nada nato mabasa sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 22 ngadto 24. Nga atong giduol ang mga balaan dito sa langit o ang mga espiritu nga nasantos na. Ato silang gisangpit, pinaagi sa atong pagpangamoyo ng San Vicente Ferrer, ng San Pedro Calungsod, ng San Pablo, mao na mga santos sa simbahang Katoliko. Mauni nga kasaulugan karon ang pitsa 1 sa Nobyembre. Kunya unsa may atong buhaton niya na mga kaigsunan, ang atong Catechism of the Catholic Church nagtudlo sa page 965. The Church venerate the saints and seeks to imitate their holiness. Matod pa nga ang simbahan nagpasidungog sa mga balaan o nagtanaw kanila isip ehemplo sa pagkabalaan. So mo ni karon nga ang simbahan nagpista nining mga santos nga ato karong giselebrar kada Nobyembre 1. Mana mga kaigsunan, Catechism of the Catholic Church page 958, matod pa, all Christians are called to holiness. We can help one another at all in eternal life. Sa Binisaya pa mga kaigsunan, ang tanang Kristiyanos gitawag sa pagkabalaan, makatabang ta sa usag-usa aron makaabot ta sa gingharian sa langit. Kining mga santos nga atong gisaulog karon, sila ang nag-ampo kanato nga mga buhi nga unta dali tang tabangan sa Dios sa atong kaluwasan. O kita pong mga buhi, kita ang nag-ampo datong mga tao, mga kalag nga naa dito sa purgatorio aron nga pinaagi sa atong pag-ampo mahimong mahumubo na lang ang ilang silot dito sa purgatorio o sila makaangkon sa hingpit nga kaluwasan sa langit. Mao na mga kaigsunan. Unsa maning purgatorio? Ang purgatorio mga kaigsunan mao ang katapusang paghinlo. Ato na nang nadunggan ganina. Ang purgatorio mao ang katapusang paghinlo sa mga kalag. Pwede nato sila tabangan sa pag-ampo, pinaagi sa santos ng mga misa. Apan subo kayo karon sa kadaghanan. Doon na tayo mga igsoon nga inay ang atong mga igsoon iampo ang ilang kalag sa purgatorio. Pero unsa may gihimo sa uban nato mga igsoon, ila hinuon tang gibiay-bitay. Mao na nga nibalik ko sa simbahan Katoliko kay gusto nako nga kamong niya dinhi karon sa sementeryo ini kamatay nako, tabangan ko ninyo ampo inyong tabangan ang akong kalag sa purgatorio nga iampo ko ninyo nga ako mahingpit nga makaadto sa gingharian sa langit. Kay kaming mga protestante mga kaigsunan nagtuo mi nga walay purgatorio. Sa diha mga kaigsunan nga walay purgatorio, asa man may moadto ini kamatay namo kay sumala pa sa sulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma nga ang tanang tao nga nakasala, take note, tanang tao nga nakasala mamatay o hukman ta sa Dios. 21-27 pinadayag walay makasulod sa langit bisan ang gamayng sala, bisan ang pagbaka karon kay makasasala man ta. Og mamatay ko nga protestante, kinsa may moampo sa akong kalag. Unya di pud may moto purgatorio, aha man may paingon. Magdasok mi sa sementeryo sa impierno mga kaigsunan. Okay. Ang atong simbahan naga-correct kanato sa usay man gud kita mga Katoliko, doon na tay mga binuhatan nga wa pod gitudlo sa atong simbahan. Example, kana maghaling tay kalayo diha.
Maghaling kay kalayo, magpaaso tayo na iniguli na to ato na lakangan kay basin ang kalag muuban sa ato atong balay. Di na mao. Wala na gitudlo sa atong simbahan. Wala na may kalag na muuban sa ato sa atong balay. Kay kining mga kalag, sumala sa atong gisulti dinhi, dito na ni sa purgatorio, ang uban ni ining mga kalaga nangalangit na. Daghan kog nakita mga kaigsunan nga maghaling og kalayo sa sementeryo nga Mulacan, wala man gitudlo sa atong simbahan. Mao bitaw nga usahay atakihon pud sa mga protestante tungod ana mga tradisyon sa atong mga katigulangan. Ug sa gingon sa balaang kasulatan mga kaigsunan sa tradisyon sa atong mga katigulangan. Mateo kapitulo 15 bersikulo 5 ngadto sa 6. Atong basahon ang balaang kasulatan. Ingon din Mateo kapitulo 15 bersikulo 5 ngadto sa 6 ingon sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon niya, apa nagtudlo kamo nga ang usa ka tawo mahimong muingon sa iyang amahan o inahan, ang ako untang itabang kaninyo gihatag ko na sa Dios. Sa ingon ni ana gitudloan ninyo siya nga dili pagtahod sa iyang amahan, kini mao inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios, aron inyong kaugalingong pagtulunan mao'y matuman. Ingon diri, kining mga tawhana nagasunod sa mga tradisyon sa ilang mga katigulangan. Sumatod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga doon natay tradisyon nga nabatlan sa atong mga katigulangan. Unsa man nga tradisyon? Mao nang paghalad-halad nato diyan mga pagkaon ibabaw sa pansyon. Di naman ang bukaon ang patay. Unsa may giingon sa gitawag nato og Tobit kapitulo 4 bersikulo 18 sa kining nga Biblia, kining pinakakaraan nga Biblia. Abi ninyo mga kaigsunan, ang Katoliko lang yun ang nagkupot na ining gitawag og Latina Vulgata nga Biblia. Ano saan ni gawas nga Biblia? 405 AD. Gi-translate ni St. Jerome, gikan sa Griego, Aramaic ug Latin, Griego, Aramaic ug Hebreo, gi-translate ni niya ngadto sa Latin. Unya, kining Biblia, pag-abot sa Cebu, Latin man siya, gi-translate pod ni Monsignor Yap, ngadto sa Bisaya. Unsa may giingon mga kaigsunan din sa libros Tobit. Tobias, kapitulo 4, versikulo 18. Atong basahon mga kaigsunan ang sulat ni Tobias. Diara. Ingon siya mga kaigsunan. Sa dawaton sa Dios ang akong kalag, ilubong ang akong lawas, ug magaupot ka diha sa kadungganan sa imong inahan. Matod pa. Sa 18. Ipahimutang ang imong pan ug bino, ibabaw sa lubnganan sa matarong, ug gikan kaniya pakigsalo kauban sa imong mga kaliwat. Ug ayaw pakigsalo og kaon sa mga makasasala. So, itang mga Katoliko, kung magbutang tag mga tinapay, mga ilimnon pagkaon diya sa ibabaw sa lubong sa atong mga minahal sa kinabuhi, ato nang tanon kauban sa atong pamilya. Dili nga ingon nga, di kay kato akong apuhan, kusog man tumuinom og tuba, butangan ta kag isa kagalong tuba. Pagka pila ka semana ang katong tuba, di dito maibanan, aslom na to, pwede na tayo magsuka. Maunang mga tradisyon, mga kaigsunan, nga atong nasunod sa atong mga ginikanan. Nagtudlo ang simbahan, sumala sa atong katikisim, nga ato nang palikayan. Kaya ka na nga tradisyon, ato nang nasunod sa atong mga katigulangan, wala ka na sa gisugo, sa balaang kasulatan. Pwede na magbutang tagtuba diya, ako salusaluhag inom. So, mana mga kaigsunan, mana usahay pod, atakihon po sa ito maigsuon ng mga protestante, tungod na po sa ato ang hinimuan. Ako kanunay ko mga taki sa unas Katoliko, sa dili pa ko Katoliko, grabe ko mga taki. Wa may laing buhaton. Inig panahon sa kanang gitawag og kalag-kalag, magdala pod mi kinani, sounds, magwali pod mi didto. Pero lahi ang among wali, kay among wali amo ang kinaugalingon. Pero lahi na karon ang among wali, gikan na gyud sandig sa simbahang Katoliko. Sumala mat igsunan, daghan kay salamat sa inyo nga pagpartisipat. Okay. Kining paaso. Asa man nato gamiton ang paaso. Ug asa man siya nato sakto nga ipahimutang. Ang atong Catechism of the Catholic Church, paragraph 1171, o Catechism of the Catholic Church, paragraph 1155 nag-ingon. Atong basahon mga kaigsunan, ang unaw na basa ang Catechism, naman tayo Catechism din no? Asa naman ito atong Katisismo. Kini, dini ta manukad, kay kini tudlo man sa atong simbahan.
Catechism of the Catholic Church, page 1171, nagingon, the gesture of burning incense rising in the smoke expresses the lifting up of the prayer of the faithful to God. Ano sa naghihimo na ito mga Katoliko? Nagtaaso to ta, pero ato lakang-lakangan, kay hadlok ta sundon sa mga kalag, sa ato mga kaliwat. Wa na may kalag, mga kaigsunan, nga mo balik. Kay kining atong kalag, Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, ini kamatay sa tao, ang atong kalag mubalik sa Dios, hukman siya, ang atong lawas mo ning naas minteryo. So kining kalag nato, kung doon na siya gitawag gagmay sala, dito ni sa purgatorio ibutang, linisan ni dito, og hantod kining kalag malangit, maunang mahimo ni santos. Pinadayag Kapitulo 8, versikulo 5, versikulo 8, diri sa Jerusalem Bible nga Biblia. Kana, palihog kog uka brother, pinadayag Kapitulo 5, versikulo 8. So mga atong pagtuong mga Katoliko, na inigkamatay na to, ang atong kalag mubalik sa Dios, ug hukman kini pinasikat sa atong binuhatan, ug kini nga atong lawas mubalik sa yuta. Atong basahon. Ingon din ang pinadayag Kapitulo 5, versikulo 8. Ingon sa dini, the Lamb come forward to take the scroll from the right hand of the one sitting on the throne. And when he took in the four animals prostrated themselves before him, and them the 20 elders, each one of them was holding a harp, and had a golden bowl full of incense of the prayer of the saints. So kini kuno mga kalag nga nasantos na nga gikan sa purgatorio nga nangalangit na, mao kini ang magdala sa ato ang pag-ampo ngadto atubangan sa Dios. So wa nay kalag mobalik mga igsuon. Sumana nga, di na tanon, di na tamubutang panagpaaso atong lakangan para ang kalag di musunod sa ato, wala na gitudlo sa simbahan. Unsa man ang gitudlo sa simbahan, atong usbonog basa. Diya, ingon ang simbahan, the gesture of burning incense rising in the smoke expresses the lifting of the prayer of the faithful to God. Sabi ni saya, ang pagpaaso sa insinso nagpasabot nga ang atong pag-ampo musaka ngadto sa Dios sama sa aso nga musaka ngadto sa langit. So nindot man magpaaso ta, pero dili ingon lakang-lakangan nato. Okay, Catechism of the Catholic Church, paragraph 1155 ang sigingon. The sacred signs and symbol like incense and used in the liturgy to signify invisible grace. Sa Bisaya, kining simbolo nga gigamit nato sa atong simbahan, usa kini ka simbolo nga kining aso aron atong ipakita ang grasya sa Dios diha sa mga tao. So kining paaso atong himuon sa simbahan, insinso dito sa simbahan, mao kini ang atong pagdaig sa Dios. Mga kaigsunan. Sunod, kining gitawag nato og biblical, dirita sa, dibasa man taog dokumento sa simbahan, mubasa po taog Bible verses. Exodo Kapitulo 30, versikulo 36, giingon diha ang kining insinso mga kaigsunan, usa kini kabalaan nga hilimuon diha sa sulod sa simbahan. Lucas Kapitulo 1, versikulo 9, ang pagpaaso pinaagi sa insinso dito kini himuon sa templo sa Dios. Soon, dili ni templo sa Dios, minteryo ni. So kung doon na tayo mga paaso diha, ayaw na ninyo igsuon himua kay sumala pa sa atong Ginoong Jesucristo, mao kanang nabat na nato nga tradisyon gikan sa atong mga katigulangan. Sunod, pinadayag Kapitulo 8, versikulo 3 ngadto 5. Ato na ning gibasa, kining gitawag og Biblia sa Kristohanong Katilingban. Palihog ko brother Francis. Pinadayag Kapitulo 8, versikulo 3 ngadto sa 5. Atong tan-awon kung asa gigamit kining pagpaaso nga gitawag og pagpagamit sa mga Kristiyanos. Palihog ko basa. 8:3. Niabot ang laing anghel ug mitindog sa tubangan sa halaran sa insinso. Dala ang insinsaryong bulawan. Gihatagan siya daghang insinso nga ihalad sa bulawang altar at tubangan sa trono uban sa mga pag-ampo sa tanang mga balaan. Mikayag ngadto sa Dios ang panganod sa insinso uban sa mga pag-ampo sa mga balaan gikan sa kamot sa mga anghel. Okay, unsa giingon sa Biblia?
kini kunong pagpaaso gamit ang insinso, gigamit kini ngadto sa langit, agig dala sa mga pag-ampo sa mga tao sa yuta, nga gidala sa mga balaan at ubangan sa Dios. Sawa pa ko makatoliko, mga kaigsuonan, ang pagtanaw gyud nato ana usa kana sa buhat sa mga pagano. Pero sa diyang nakatoliko nako, na-amaze ko nga naman, inaani di ay kining gibuhat sa mga katoliko nga magpaaso sulod sa simbahan, kay kini di ang aso mao kining mudala sa mga pag-ampo sa mga tao sa yuta ngadto sa atubangan sa Dios. Inana kanindot ang simbahang katoliko, mga igso. So kung doon naman tayo mga paaso-aso sa sementeryo, ato kining iplastar dito na tunimon sa simbahan, kay kining atong paaso sa sementeryo, dili ni tinudlo sa simbahan, kundi tinudlo ni sa tradisyon sa atong mga katigulangan. Kini nga mga paaso, dili kana siya tinuod, kay wa nay kalag nga mobalik pa sa yuta, mga kaigsuonan. Ato nang timan-an. Ikatulo, kining atong paggamit og kandila. Nganong kita mga Katoliko buhat sa sementeryo, doon naman tayo dalang kandila. Unsa may atong purpose? Aron ba sunugon ang mga sagbot dito? Aron ba sindihan og sigarilyo? O aron ba pahayagan ang mga kalag? Kay ngit-ngit na? Ato ning i-explain ra. Okay. Diha sa Hope, Kapitulo 29, versikulo 3. Ingon diha mga kaigsoon, di na lang ako basahon, kay naapay speaker nato katapusan, taas-taas ng iyaha, kay gikan panigbuhol. Ako, kami, gikan man may ginsan, siya po gikag buhol. So nag-abtanay mininhe. Hope Kapitulo 29 versikulo 3, ingon ang balaang kasulatan nga kining kandila nga atong ginadala panahon sa kalagtalag, mao kini ang iwag kahayag sa Dios nga mudan-ag sa tanan. So basig ang inyong huna-huna diya, magdala kog kandila, sindihan lang nako, biyaan, pero wa ka kabalo kung unsa ang full meaning sa candle. Salmo Kapitulo 18 versikulo 28. Ang kandila, mga kaigsuonan, mao kini ang nagdalag kahayag, simbolo sa kahayag sa gahom sa Dios nga gihatag sa tanang tao sa kalibutan. Mao nay purpose na kita mga Katoliko magdala tag kandila. Pero naaaman po'y mga tao nga moadtos lubong, labi ng mga dili Katoliko moadtos lubong, dili pud magdalag kandila. Mas nindot yun og naatay kandila. Ang bulak, unsa may kinang gitawag og may nungdanon nga nung na may bulak. Ang bulak, mga kaigsuonan, mao na ang atong simbolo sa atong pagigugma nga kanang tawhana. Ingon man ang Sirach Kapitulo 7 versikulo 33 nga panghatag sa buhi ug ayaw kalimti ang mga minatay. Tungod sa ilang gihimo, sa dinhi pa sila sa kalibutan, sa ilang kaayo kanato, ato silang handumon ug dad-an ug bulak ang ilang lubong. Kita ra may gahimo ni ana. Naagani uban nga ug patay na ang ilang kaliwat, pasagda na lang ang pansyon, mapuno nagsagbot. Tungod kay wala sila gugma sa ilang mga minatay. Pero kita mga Katoliko, dako ang atong gugma nining mga tao. Nining mga tao nga dunay kalambigitan sa atong kinabuhi. Muna nga ato silang ampuan, ato silang pamisahan, ato silang dalag kandila, ato silang dalag bulak. Aging simbolo sa atong gugma sa ilaha o gugma sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoo, sila maluwas gikan sa purgatorio ug sila moampo ngan hinausab kanato. Apan namay uban mo ingon nganong magduaw-duaw pa man magminatay, ako mao na ako ang batasan kaniadto. Daghan kog mga iyaan nga mga Katoliko. Pag akong iyaan mo adto na gani sa balay sa akong papa, kay akong papa di man pud Katoliko, moingon tara adto na to si papang og si uncle dito sa ilang lubnganan. Moingon din mingano mag adto pa man ang mga patay nga di naman na sila kadungog. Tinuod ang lawas nila di nakadungog, pero ang kalag nila nitabang na sa tuwa sa pag-ampo dito sa Dios aron kita mapasaylo sa atong mga sala nga atong nahimo dinhi sa kalibutan. Tobit Kapitulo 12 versikulo 12 ngadto sa 22. Ingon din nga sa dihang si Tobit nakita niya ang mga minatay sa gubat. Gidala niya dito ang pag-ampo og mitungha si Anghel Rafael og miadto sa Dios aron pagdala sa pag-ampo ni Tobit ngadto sa mga kalag sa nangamatay sa gubat. Very biblical kada.
Kaalam ni Salomon, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 9. Ang mga matarong nga mga nangamatay, kauban na karon sa Dios. Tinuod man yun. Masantos man yun na mga tawhana, o mapasaylo na ang ilang sala di as purgatorio. Makabiyo, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 46. Sa diha nga dunay daghang mga sundalo ni Judas Makabiyo nga nangamatay sa guba. Si Makabiyo nagtuo nga kining mga kalag aning mga sundaluha luwason sa Ginoo. Unsa gihimo ni Judas Makabiyo? Nagpahalad siya sa lapi o nagpaampo siya sa kalag nining mga nangamatay. Kumusta mga igsoon kong mga Katoliko? Inyo na bang gipamisahan? Inyo na bang ampuan kining mga kalag sa atong mga pinangga nga niya dinhi karon sa sementeryo? Ay brad, ni adto naman mi dili kanang paigo ang atong pagduaw. Ang atong dako nga matabang sa ilaha mao ang paghalad ug pagampo didto sa santos nga simbahan. Mga igsoon. So iniguli ninyo og maadlang Domingo manimbata, isulat ang ilang mga ngalan og ihatag sa pari aron ang pari mo'y moampo sa mga kalag nining mga tawhana. Sunod, Sira Kapitulo 7:33. Dunay paghandom sa mga nangamatay. Mana atong ginahimo nga ato silang handomon. Juan 11:38-44. Sa diha nga atong Ginoong Hesukristo ni apas kalibutan, unya kining iyahang best friend, suod nga higala nga si Lazaro namatay. Ang atong Ginoong Hesukristo miadto sa sementeryo ug miduaw kang Lazaro. So kita mga Kristiyanos, mga Katoliko, ang gisunod nato mao si Kristo nga sa paadlaw sa mga kalag atong giduaw, gipaampuan ang atong mga pinangga sa kinabuhi nga nangamatay na o wala na sa atong kiliran. Si San Pablo sa 2 Timoteo Kapitulo 1:16 ngadto 18 nihatag siya pagampo sa kalag ni Onipores nga usa ka maayong tao nga nitabang sa iyaha sa dihang naa pa siya sa panaw diha sa lungsod sa Corinto. Sa ingon Apostol Pablo, Ginoo, iampo usab nako si Onipores nga dunay dako nga katabang sa akong panaw sa mensahe nga imong gibilin kanamo. Wala mga kaigsunan, ang rason nanong kita mga Katoliko, doon na tayo gisaulog nga All Saints Day, doon na po tayo gisaulog nga All Souls Day. O siguro, di na nako tas-on kining ako ang sugilanon. Kaya napaman tayo mamumulong agikan sa Bohol, ato nang i-turn over sa INSI sa atong programa. Daghang salamat o dalago ng Diyos. Daghang salamat bro Stalwart. Gikan pa rin tao ni siya Jinsan. Jinsan, hantod nag-adog Cebu, nakigdebate atong mga SDA dito sa Cebu. Humani ato pagyud sa Bohol, Bohol to Kabadbaran. Hantod ni abot diri sa Barangay Santana. Usab kining sunod nga mamumulong, gikan kini siya sa Diocese of Tagbilaran. Usa ka Catholic Faith Defender dito sa Tagbilaran. Head sa Oasis Catholic Crusade Ministry. O kanhi siyang saksi ni Jehovah. 15 anyos nga pagkasaksi ni Jehovah, ansyano siya dito. Ang equivalent niya ani pastors. So naghimo siya og siyam kasimbahan. Pero sa dihang pagtuon-tuon niya sa pagpangatake sa simbahang Katoliko, iyang nasuta og iyang nakita nga ang tinukod ay sa atong Ginoong Hesukristo mao day ang simbahang Katoliko. So atong welcome si Bro Paul San Pablo Alima. Daghang salamat Bradodong o maayong buntag kanatong tanan. Aga kong dako nga pagyukbo sa Dios sa kahitasan ang tag-iya sa atong dalang kinabuhi. Pasalamatan nato siya sa iyang kaayo nga nagpadayon kita sa pagkabuhi nining kalibutan na. Ang pagyukbo sab nako sa atong mga kapulisan yania miuban gayud og miduyog kanato alang sa kahapsayan
nining maong paghandom sa katawhan sa atong mga minahal sa kinabuhi. Ingon man ang MDRRMO Tubay kung naamoy mga kakulian sa gibati sa paglawas, ayaw mo kakuli sa pagduol kanila. Kay andam sila nga mga lagad o mo serbisyo sa katawhan. Sa tanan nga naminaw o nagpatalinghog kanato karon, ilabi na sa atong live coverage sa atong social media, sa atong YouTube channel, basit mahibulong mo nung ngano nagwali man na silang gamay ra magtao. Sa tinuray lang, linibo ang nagtanaw kanato karon sa tibuok kakalibutan. So, ang usa sa mga hinungdan kung nganong kita ani adinhi karon, ang bottom line sa atong ginahimo, makaplagan dinhi sa agda sa balaan nga kasulatan. Sa Sira Kapitulo 7, versikulo 33, mao kini ang giingon sa Biblia. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi, og ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. So ang atong gibasa nagisgot kini og duha ka importanteng butang. Ang una, ang atong pagpadayon sa pagkamanggihatagon sa atong isig katao. So aton nang ipadayon isip usa ka maayong binuhatan kini motabang taba sa atong isig katao. Apan ang balang kasulatan nagpahinumdom usab kanato na samtang ginahimo nato ang mga maayo ngadto sa mga buhi nga sama kanato, ang Biblia nag-ingon ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Sa ato pa kining atong ginahimo karon usa kini kapagpadayag sa atong gugma, dili lamang adto sa mga buhi nga sama kanato, kundi usab sa dili pagkahikalimot sa paghandom ni adtong mga tao nga atong gihigugma nga nagunang mitaliwan kanato. Sa ato pa kung pangutanon kita, kini bang atong ginahimo karon nahasubay sa balaan nga kasulatan? Ang tubag, nahasubay kini sa balaang kasulatan. Kay dili man nato ipakahilimot sa Ginoo ang paghandom sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nagamatay. Og ang usa sa lig-on nga prueba niini, dunay usa ka matinud-anon og buutan nga alagad sa Ginoo. Dinhi sa Nehemias Kapitulo 2, versikulo 5, mao kini ang gihimo ni Nehemias. Akong basahon. O giingnan ko ang hari, kon muuyon ka kamahalan, o kon maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-agto sa Huda, sa syudad, nga gilubngan sa akong mga katigulangan. Kining si Nehemias, usa kini ka matinud-anon nga alagad sa Ginoo. Usa ka buutan nga alagad sa Ginoo, nangayo siya permiso sa hari, nga kamahalan, tuguti ako nga moduaw sa lubnganan sa akong mga katigulangan. Sa ato pa kining pag-adto sa lubnganan sa atong mga katigulangan, dili kini kay imbento lang sa simbahan nga Katoliko, matod sa accusation sa uban nga tinuohan. Even sa practice sa mga karaang alagad sa Ginoo, naa na gyud kanila ang pagduaw sa lubnganan sa ilang mga hinigugma. Ang pangutana nganong si Nehemias nga usa ka matinud-anong alagad sa Ginoo nangayo magpagtugot nga moadto siya sa lubnganan sa iyang mahinigugma. Ang tubag Nehemias Kapitulo 1, versikulo 6, mo kini ang atong mabasa. Tanawa ako og patalinghugi, matod ni Nehemias. Patalinghugi ang pag-ampo nga sa adlaw o gabi gihimo ni ining imong alagad
alang sa imong mga alagad ang katawhan sa Israel. Pasaylua in taon kami sa among mga sala kanimo, ako og ang akong mga katigulangan nakasala. So ang pangutana, ngano di ay nga moadto si Nehemias dito sa lubnganan sa iyang katigulangan? Kay kini di ay si Nehemias nagampo dai siya. Kinsa ba iyang giampo? Nagampo siya alang sa iyang kaugalingon nga mga sa og ang sala usab sa iyang mga katigulangan. Asang iyang makatigulangan? Naa sa lubnganan. Sa ato pa mga patay na. Kay tuan naman sa lubnganan. Pero ang gihimo ni Nehemias, iya kining gibisita. Og giapil niya sa pagampo ang iyang makatigulangan. Sa ato pa, ang alagad di ay sa Ginoo nga matinud-anon, nagampo di ay sa Ginoo. Giapil di ay niya ang pagampo ang iyang makatigulangan nga pasayloon sa Dios. So naa di ay prayer for the dead. O basin mangutan na kita naa ba na sa New Testament na doon ay alagad sa Ginoong nagampo, giapil og ampo ang namatay na. Ang tubag, una 2 Timoteo 1:18. Mato ni San Pablo, I pray that the Lord Jesus will ask God to show mercy to Onesiporos on the day of judgment. Sa day of judgment, natural, patay na gyud si Onesiporos during the time. Pero miingon si San Pablo, I pray. Asa siya nagpray? I pray that the Lord Jesus will ask God to show mercy to Onesiporos on the day of judgment. Nga naman, kay patay naman si Onesiporos during sa pagpray ni St. Paul ngadto kang Onesiporos. Ang pangutana, naabay Protestant nga scholar na nag-ingon nga kini prayer for the dead? Ang tubag naa, si William Barclay, usa ka tinahod nga Protestante, meaning dili Katoliko, apan matod niya sa explanation sa versikulong akong gibasa, pahina 157 maingon si William Barclay. It is clear, klaro, it is clear that Paul was brought up in a way of belief which saw in prayers for the dead not a hateful but a lovely thing. So matod sa scholar nga Protestante, klaro kaayo kay San Pablo gimatuto sa paagi sa pagtuo nga nakita pinaagi sa pagampo alang sa mapatay dili usa kadulongtanan kundi usa kanindot nga butang. So klaro nga ang gihimo sa Katoliko nga ang mga minahal sa kinabuhi natong nangamatay atong iapil sa pagampo biblical day kini. Old and New Testament nagpamatuod nga si Nehemias o sa kabuutan o matarong nga tao naglakip sa pagampo sa mga nangamatay niyang hinigugma diha sa iyang pagampo. Si San Pablo nga sa kaalagad sa Ginoo nagampo sa iyang higalang si Onesiporos nga dugay nang namatay. So sa ato pa ang gihimo sa Katoliko nga iapil nato sa paghandom ang atong mahinigugma dahil sa atong pagampo, ilabi na ni ining atong selebrasyon karon nga gitawag All Saints Day. Nganong All Saints Day man? Kay adunay duha ka klase nga mga santos. Ang una gitawag declared saints. Buti pasabot mga santos nga gi-beautify, gi-canonize sa atong simbahan nga Katoliko. Nailhan sila. Mao nang gibutangan sila og mga pizza nga handumon sila. Ay kaduhang mga santos gitawag sa kategorya nga undeclared. Undeclared. Kining undeclared mao kini ang atong ginahimo karon
All Saints Day. Ang tanan nga mga santos nga wa mailhi, namatay sila sa pagtuo, matinud-anon sila, nagkinabuhing balaan, hangtod sa ilang kamatayon, wala sila mailhi, pero nahimo sila mga santos kauban sa Ginoo, wala sila makanonize, wala siya muagi og proseso sa gitawag beatification, hangtod sa pagkasantos, ang ilang status gitawag undeclared. Mao na ang atong ginahimo karon para masayod ta bahanong niata karon din kay handomo nato ang mga santos nga wala madeklara opisyal sa atong simbahan. Gihatagan sila og handumanan. Kay nganuman sumala sa balang kasulatan Sirach kapitulo 44. Naaba ni sa balang kasulatan nga handumo nato kining mga tawhana, kining mga Diosnon o mga buutan nga mga tao. Tubag Sirach kapitulo 44 versikulo 1 ug 2. Busa daygon ta karon ang mga tao nga Diosnon og ang atong makatigulangan sa nangaging makaliwatan. Mga tao gipasidunggan pag-ayo sa Ginoo, diha kanila nakita sa iyang kahalangdon sukad sa sinugdan. O sa atong kinila apat yun bro, kaya lang kay padulong man dito. Apat yun sister. Okay na ng isa. So matod sa versikulo 8, may mga tao nga nagbilin og kabantog, og ang mga tao nagdaig pa kanila hangtod karong mga adlaw. Adunay uban nga wala handuma, sama sa wala gayod sila mga tao nining kalibutana, og nangamatay og hingpit nga gihikalimtan. Unsa daw? Naay mga matarong, mga santos, matinud-anon sa Dios, namatay sila nga wala handuma, meaning nakalimtan sila. Pero sa gayon sa balang kasulatan, versikulo 10, daygon ta kining Diosnon nga mga tao, kansang matarong nga mabinuhatan, wala gayud hikalimte. Versikulo 15, og ang katawhan sa Dios magdaig kanila. Karon kay katawhan man kata sa Ginoo, unsa may atong himuon ni adtong mga santos nga wa ma-declared, mao ni ang gitawag nato nga All Saints Day. Gihatagan gyud sa atong simbahan og espesyal nga adlaw aron nga dili hikalimtan kining matarong nga mga tao. Ang pangutana, kini bang atong pagpasidungog sa mga santos kompetensya ba ne sa atong pagpasidungog sa Ginoo? Ang tubag dili. Dinhi sa 2 Tesalonica 1:12 sa may giyon dinhi, niining pagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo. Sa ato pa, ang atong pagpasidungog sa mga santos dili kini kompetensya sa Ginoo. Ngani ang atong pagpasidungog sa mga santos napasidunggan niini ang Ginoo. Para makasabot mo, tagaan ta mo analogy. Na ako'y tulo ka mga anak. Ang duha nako ka anak, puro lalaki. Na ay miingon, Brad Paul, ang imong anak Brad Paul ba kay mga gwapo lagi? Apa ko na masuko dai ko? Mo yung dai ko dili ako ang gwapo. Kaya ako ang ilang amahan. Ang pagdaig sa mga tao sa akong anak ng mga gwapo, ako ang napasidunggan. Dili ba nga amahan? Pahitanain mong anak nga buutan. Ingnon ka sa laing tao, pagkabuutan Brad sa imong anak, masuko day ka. Moingon day ka, dili ako man ang buutan. Ang pagdaig sa mga tao sa imong anak nga buutan, garbo na nimo. Mao nga si bisan kinsa nga mga santos nga atong gipasidunggan nga mga buutan, dili na kompetensya sa Ginoo. Matod sa versikulo 12, napasidunggan ang Ginoo tungod kaninyo. Sa ato pa ang mga santos nga nahimong mga buutan og dalaygon, ang Dios ang napasidunggan ni ana. Sumao ni ang atong selebrasyon karon. Ugma ang atong
paghandom sa makalag nga mga nangamatay. Ang pangutana, kini bang mga santos? Unsa may ginahimo sa mga santos? Basin mo iyon kita, patay naman na Brad Paul ng mga santos. Unsa pa may mahimo ni anak nila? Tubago nato ang balang kasulatan. Ug unsa ang mahimo sa mga santos nganhi kanato? Revelation, unsa may giingon din Revelation chapter 6 verses 9 to 11. Mato din I saw the souls of those killed because they had held firm their witness to the word of God. Take note Matod ni Apostle John, I saw the soul of those killed. Sa to pa, makalag na, mga taong gipamatay na. Because they had held firm in their witness to the word of God, they were gathered under the altar and cried out in loud prayers. Take note bisan tuod, patay na sila sa kalibutan, apan dito sa langit, nagampo sila sa Ginoo. Matod sa atong gibasa, cried out in loud prayers. Nagampo sila sa Ginoo sa langit. Kaya nga naman, ang mga santos, sa pagkatinuod, buhi sila sa Dios. Sumala sa Lucas, Kapitulo 20, atong basahon, no? Kaya mo ingon na ba ubang tinuuhan nga kinikunong atong gihimo nga pag ampo sa mga santos pangayog pakitabang necromancy daw kini. Necromancy o saan buti na? Necromancy. Pagpakiistorya sa mga patay. Ang pangutana, kana ba sila tinuod sa mga patay? Lucas Kapitulo 20:38. Nagpasabot kini nga siya maong Dios sa mga buhi o dili sa mga patay kay alang kaniya ang tanan buhi. So kanang mga santos nga tuan na kauban sa Ginoo base nagtuo tag di pa namatay naman sa kalibutan. Yes, nibulag na sila sa ilang lawas, pero nakig-uban sila sa Ginoo dito sa langit. Buhi sila ngano man makahimo gani sila sa pag-ampo para nato. Ang ato mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, buhi sila dito sa kingharian sa Ginoo sa langit. Muna nga dili na siya necromancy, dili na kay pagpakig-istorya sa binatay. Kay kining kamatayon manggod duha man ni kaklase. Kinahanglan ato ni hisgutan nga naman, mamatay man ta. Gitawag niya subject sa teolohiya nga thanatology, study about death. Ngano importanteng mahibaw ta ini? Kay kitang tanan mamatay. Mahibaluta unsa man ang kamatayon. Dunay duha ka klaseng kamatayon. Ang unang kamatayon gitawag cessation of existence. Mao nang kamatayon sa mga hayop. Kanang mga hayop pag mamatay, ang ngalan anak nga kamatayon gitawag cessation. Nganong cessation man, kay wa man sila kalag. Unsa to? Unsay ngaan sa kamatayon sa mga hayop, mga insekto, mga isda, mga langgam, mga mammals, ang ilang kamatayon gitawag nga cessation. Nihunong sila sa pag-exist. Pero ang pangutana, unsa may kamatayon sa tao? Unsa man nga klase nga kamatayon ang atong masinati? Dili cessation. Gitawag ni nga separation. Sa ato pa, ang lawas o kalag magbulag. Ang lawas ilubong sa sementeryo. Apan ang kalag asa man padong. 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 8 kama 10, ang tagsa-tagsa moatubang sa hukmanan ni Kristo.
ang lawas nga patay di na mo atubang. Kay ang lawas nga patay madugta man na. Ang mo atubang nato sa hukmanan sa Ginoo ang atong kalag nga may bulag human sa kamatayon nga gitawag og separasyon. Madugta ang lawas, mobalik sa pagkaabog, 12:7 sa Ecclesiastes, nga ang yuta nga gikan ta didto mobalik sa abog, apan ang espiritu mobalik sa Dios nga mao'y naghatag niini. Mao na unsa may buhaton nato karon? Kay nga atong kamatayon dili man sesesyon, dili man ta hayop, dili man ta kay mura tag isda, mura tag insekto, mura tag langgam nga ini kamatay muhunong na puta sa pag-exist. Ang atong himuon karon samtang buhi pa ta, magkinabuhi ta nga matinud-anon. Kay matod pa sa atong first speaker, kung dili ta makinabuhing matinud-anon, dunay tulo nga posibilidad nga padulngan nato